Pagmukpa, pagmukpos sa lupa sa matang pusa kanila, pinagi sa kaming noon. Sa pagsaksi o pagsaulog sa sinigdanan sa ilang bangkong kinabuhi, na nagsugod sa panagigalay, pagwilambog nga to sa usang kamabulukon, na relasyon nga atong iampo, kamahimo magpakita sa ilang primos, masinugtanong nga gugma, kong krispito sa usang pusa. Commitment, communication, Christ-centered relationship. Josephine, miyani ka ba karon sa imong kabubuton? Huwag walay pagduwa-duha, huwag walay nagpugos kanimo aron sa pagbukos kaminyon sa gugma o pag-alagad kang ilito. Andam ka na ba sa pagsagubang sa imong katungdanan alang sa usag-usa, sigon sa gimando sa atong batangang balaw? Yes, sir. Milito, miyani ka ba karon sa imong kabubuton? Huwag walay pagduwa-duha, huwag walay nagpugos kanimo aron sa pagbukos kaminyon sa gugma o pag-alagad kang Josephine? Yes, ma'am. Iha? Iha. Isulob kining sing-sing? Isulob kining sing-sing. Namaw itimaan sa akong walay kamatayon? Namaw itimaan. Sa akong walay kamatayon? Walay kamatayon. Nagugma o kumatinud-anon? Nagugma o kumatinud-anon. Ayon. Gikan karon? Gikan karon. Ug hangtod sa mga katuigan na maabot? Hangtod sa katuigan na maabot. Pinaot unta? Pinaot unta. Na kini magpahinumdom kanunay? Kini magpahinumdom kanunay. Sa atong gugma o pagmahal? Sa atong gugma o pagmahal. Sa paglaom o sa atong mga damgo? Sa paglaom o sa atong mga damgo. O sa atong saad o panumpa? Sa atong saad o panumpa. Dawata kining sing-sing? Dawata kining sing-sing. O pinagi niini? Pinagi niini. Dawata usab? Dawata usab. Ang akong timos na gugma o panumpa? Akong timos na gugma o panumpa. Nasilbihan ka? Nasilbihan ka. Isip imo akong bana? Isip imo akong bana. O suod na higala? Suod na higala. Sa tibuok ko nga kinabuhi? Sa tibuok ko nga kinabuhi. Emilito o Josephine, pinagi sa misteryo sa Ginoo o sa kinaiyahan, gihiusa ka mo pinagi sa gugma o anaara ka ninyo pag-amping niya na ang gugma aron mulambo kini. Aron magbaton ka mo sa malipayong gugma, sa inyong gugma, inanglan buhato ninyo ang inyong tagsa-tagsa kakatundanan. Magtinabangay ka mo aron adunay maayong palibot sa pag-amuma, pagsinagkanay o pagtahod sa matag-usa. Dawata nga labing masinugtanon ang matag-usa kaninyo. Sabta ang inyong mga panginahanglan kung ihatag ang timos na gugma sa matag-usa. Atubangan ninyo ang mga pagsulay na parte na sa inyong kinabuhi. Kinahanglan nga magmatinud-anon kamo sa pagtuman sa inyong katungdanan. Isip bana o asawa o isip umaabot nga amahan o inahan sa inyong mga anak. Ako nga gitahasan sa paghiusa kaninyo, diha sa kaminyoon. Nakasaksi sa inyong pagpanumpa sa kaminyon sigon sa atong balaod sa Republika ng Pilipinas. Pinagi sa gahom, gihatag ka nako sa atong batakang balaod, isip inyong mayon. Og sa tubangan sa tanan na nanambong dinhi, ako nagalikon sa inyong paghiusa sa kaminyon. Og nga kamo, Emilito og Josephine, nahiusa na og magtiayo na sigon sa balaod. Og kamo bana og asawa, gikan karon o hangtod sa kamatayon. Congratulations!
soaring outside the sky. Woman, they should